So mo ni akong mga giingon nga picture, guys. Kay padrawingon do sila sa kanang naong ni Jose Rizal. So shoutout tayo sa kanang owner, no, credits day sa owner ni nga si Sir Jobert Balasa. Okay, ato na sugdan, guys. Kaning una, guys, nindot kini siya. Oh, okay okay pa ni siya. Para kamao mo drawing ani, drawing ani, guys, niya. Wala lang siya liog. So ari ta sa sunod. So kini na, ari na magsugod. Asa man dapit si Jose Rizal ani? Dahil pa liog yung murag pirahan. Pasabta ko ninyo, guys, asa si Jose Rizal ani? Kadako bag mata. Ang dunggan no naman. Ang dunggan ang agtang man nagtupo. Di mada, guys, uy. Pero kani, guys, arang-arang ni siya. Nindot-nindot ni siya, baga lagi siya eyeliner. Nya iyang contact lens baka expire. Tuara. So man ni Jose Rizal. Napay dunggan na yun eh, puro mangway. Guy, unsa man ni pagka Jose Rizal, guy, flat ba ginag-o? Pihingro ni. Ayay. Kini, guys, kini. Napay dunggan na yung murag ngabil. Ang baba ni Rizal, guys, naglibog ko asa ngipon na nagdila, murag maorom ni tanan. O pag ibukto na pa buhok kay murag spaghetti. Tuara. Kani, guys, okay, murag kanang gihubagan sa kanang kuan ba, aping ba kay sakit ang ipon. Ya, di man na siya suod sa iyang usa ka mata, masuod siya sa usa ka dunggan. Napay buhok kay murag repolyo. Ah, kani, guys, pugi kayo. Nindot pagka drawing, nindot og kani sa day nindot sa ni pagka drawing, guys. Pero kay bulngan kani. Giunsa ka pagtaw sa kalibutan. Kadako baghawan sa naho, pwede pa man ka makapatukod og complex ani. Basta man na sa ilong niya sunggo. Sa akong pagkaibaw, guys, no, si Rizal makastorya og lain-lain nga lingwahe. Pero nganong nag-nosebleed man eh. Agoy, pasaylo ako. Ah, nindot siya, nindot oh. Dangas lag agtang, murag napakong ba. Naibukol sa o. Hala ka, agoy, Ginoo ko. Kinsa man gini mong drawing? Si Rizal o imong angkol? Out lips kayo oh, lami kay oh, lam pa perfect. Napay buhok kay bagong tupi. Agoy, Ginoo ko. Tabangi ko niyo. Hoy, pagklaro mo, Rizal ni, guys. Rizal good ka off shoulder man. Aw kani, kani nindot ni dako kay grado oh. Suno kay ba nindot kay ang anang ilong, mata, ang jawline, nindot nindot ganahan ko ani nindot, guys. Pero kani murag gyud kanang bata nga wasog tiglaag ba. Nabihag buhok sa dani. Wa may patilya. Hala. Gibayuok na sa Rizal. Tuara. Aping ba nga na gaming naong. Aw kani oh. Kung way suwat nga si Rizal, wa ko kaila. Hala, attitude. Hala ni Rizal nga attitude, guys. Ay, pila ko gisapot man yun. Lami ra maging pangilay oh. Oh, kini, guys, chuy sa kini nga Rizal. Kuyawa po ni mo Rizal ni mo eh. Muram sa di ka ng Rizal nga foreigner. Chuy, nice, nice, nice. Agoy. Kini, guys, oh, si Rizal nga may pagka Freddie Mercury ba. Kinsa man ni, guys, si Jose Rizal o si Kwan, Ping Lacson. Hala. Amo aning klase sa Jose Rizal, guys, nga kanang nakahinumdum siya ba nga na siya nilungag. Pero wa na, tuwa na siya nilaag. Ah, kini. Lami ra contact lens. Ayaw, goy. Tuara. Lamiag ilong ni Rizal, duha mga buhok. Uy, pa si Rizal, guys. Gipanduslak na magbulpin.